Unya karon, daghan man mo ron. Sa pagsud ninyo sa simbahan, do na by entrance fee. Uy, wala. Kay libre ang pan sa kinabuhi. Amen? Katong nakastorya ni ate, dito na ninabalyo nga nung mo sakripisyo tag simba kada Domingo. Kay siya ang tambal sa atong kagutom. Siya ang tambal sa atong kauhaw. Bisan unsa nimo kadato, ang imong kadato dili makatambal sa imong kagutom. Amen? Bisan unsa kadako ang hiniktarya nimong yuta nga imo nang naangkon 1/4 sa tibok Bohol, dili na mo'y makatambal sa imong kauhaw. Kinsa ra ang tambal sa imong kagutom? Kinsa ra ang tambal sa tong kauhaw? Ang pan sa kinabuhi, libre ra. Amen? Nalipay ba mo ron? Nga mo dawat na sa pan sa kinabuhi. Nganong daghan man sa atong katawhan karon, nga nawad-an sa paglaom, nawad-an sa kadasig, tungod kay aktibo lang sila kung dunay disco. Tinuod dili, aktibo lang sila kung kalihukan o kalingawan. Pero Diyos ko na busy. Tinuod dili. Manimbataron apiki. Magrosaryo ta kapoy. Og mao ni hinungdan nga nawad-an ta sa kagana. Nawad-an tag kadasig. Ano man, wa nato unaha ang pan nga pinaka-the best, ang pagkaon nga pinaka-importante. Katong mga masakiton din akong challenge ninyo, simba mo kada adlaw. Katong mga CWL na, ang Katolikong way lingaw, kanaarag hinuktok ug sigtan-aw sa ilang cellphone. At so ayun na, ang inyong kagutom. Tanawa mga santos, ganong taliwala sa mga kalisod, taliwala sa mga pag-antos, taliwala sa dagkong unos, wa sila mawad-i og paglaom. Nanuman, ilang gisimba ang pan sa kinabuhi. Na sila time sa adore, pag-adore ngadto sa Ginoo. Asawahin na ninyo, ang inyong mga anak puno sa paglaom. Pero ang inyong anak, taas lang panahon sa cellphone, wala nang paglaom. Uy, tibog adlaw lang inyong anak nag-cellphone, silula nag-cellphone, dali ta mawad-ag paglaom. Kay ang tambal lang sa tong kauhaw, ang tambal lang sa tong kagutom, ang pan sa kinabuhi. Amen?